adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Marilyn, 48 anyos, ninyo ug may tulo ka mga anak nga mga dagko na. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga nagtukong early menopausal symptoms lang aron inyong hisabtan ingon inyong mga paghitabo. Lin. Puntag na. Malit kasi yung trabaho. Bago na. Kapoy man ipangon, Benji eh. Lain man akong lawas. Yan, saman. Ligam trabaho? Hindi lang tingali eh. Ikaw? Ay, dagana, pero baunta na akong buhaton ng trabahoan eh. Nga. Ang bikod pala akong cellphone eh. Yaw. Di ko naman duty niya mag-cellphone. May tawgan ko eh, kung kauban sa trabaho. Ikaw. Sige, tabi. Lagi day, uy. Grabe cute kakapoy sa kong lawas. Bisan pag nakatugog maayo gabi eh. Mura ko kailan tanon. Ay, hindi mo kagmuan na, uy. Pa-check up lang. Ha? Ingon ba ya ka nga may gipamati ka sa imong matris atong last ka nga nagpa-check up? Katong gingon sa doktor nga may polyps ang akong matres. Oo, ito ba? Balikan niya itong ubi ni mo. Ay, so labi aning ipapsmell ta, uy. Maulagi. Pero para naman sana sa imong kayuhan ko, Marilyn. Maong pagpa-check up po, Gustav. Yan, saman. Magpa-check up ka. Kay, dila kong trabaho. Kuyugan ka. Trabaho lang, uy. Ako na lang magpa-check up. Asap ka lang ikaw lang. Ya, idim na yun. Maglain mo ganyan akong gibati, uy. Di siguro ni tungod atong giingon sa kong ubi nga may polyps ko. Kay ingon naman to siyang okay ra to. Kay gamay ra. Basig dinara to sa kong early menopausal ba. Kay kini sa blaking magsigin na ko og layag-layag ba. Di na magtultol na akong rigla. Sama itong may aking tulo ka buwan o. Wa masap ko rigla ato. Unya karong buwan na, gidugo na sab ko. Pero, baskin ba yaw, di na tungkol si mong minupausalin? Kasi yung tungkol na si mong polyps, nung nagkabuang ni mo ka. Di mo kumutuo nga magminupusal ang ka. Ika nang magminupusal, arim na sa 50 kapin. Ya, edad mo, 48 po ka. Mong pasiguro na pa-check up, balik si mong ubi. Wala ba si Doc rin, ma'am? Biyahe pa sa US? Ay, mao ba? Pero naman talaing OB, ma'am. Pwede naman sab nga siya may check up ni mo. Siya may poli ni Doc. Maayo masab na siya. Pero, pwede ra ba gud nga lang doktor na sa pamuhiling nako, miss? Nga follow-up check-up naman gud unta ning ako. Wa ra man gud unta ko kulbae sa gingong polyps nga unang nakita sa nang OB nga nag-check up nako. Kay tungod ko no sa akong edad nga 48, posibleng magsugod nako sa pagmenopause. Ug basig dinalang sab sa akong menopausal ang akong polyps nga posibleng mawa ra sab kuno kung magmenopause nako. Apan, murag nagkakrapi man hinunang akong gibati, humansaw sa katuig. Magsige na lang kog absent sa trabaho. Kay pirming kapoy ug sakit ang akong lawas. Sakit ang akong kabukukan. Mautong nagpa-follow up check up na lang unta ko. Apan wa di ang OB nga unang nag-check up nako. Maong laing OB ang nag-check up na sab nako. Unya, Naagyod tuod ang imong polyps. nakita mo, Dok? Nidako ba? O mitubo ba, Dok?
dili ko makaingon nga ni dako. Kay wa man ko makakita unsa ni kadaka sa primerong hiling ni Doc nimo. Pero sa akong tanaw karon, ikakumparar na ako siya og liso sa kapayas kadaka. Unya, Dok. Kung ingon anak kadak, delikado na ba? Para na ako, kung ako na pa-desisyon nun ini, ngay kining kuhaon. Opera na, Dok? Yes, tangtangon gid ni siya. Nga gitawag og polypectomy ang operation. Sama ani ba? Pakitonti ka ha, kung nung saon siya pagkuha ha. Akin eh. Ingon na naon ni siya. Ingon na ana ang itsura sa polyps o bukol sa imong matres. Unya, hiktan na siya aron matangtang. Dayon, atong ipabiopsy ang matangtang nga bukol aron atong mahibaw-an kung benign ba ni siya o bukol o dili ra pa peligro o malignant kung cancerous. Ay, Ginoo. Ayaw kahadlok. Naamanggoy anesthesia. Dili man na sakit. Og mas maayong dalionin nimo aron mahibaw-an kung dili ba ni delikado. Uy, o ba? Nga, Dok, Kunji. Ay, kadlok. Gusto, doktor. Mas mayo nga ato ng madali. Unya, asa mo tang kwarta para operasyon? Oo, pangita ta. Kung may mo, mangutang ta. Aron lang maoperahan ka. Grabe ka masagong mo trabaho, sukad pa sa pagkadaga nimo. Kanang pirming panakit nimo sa imong kalawasan o kabukugan. Bughat ra man na. Ha? Bugat lang pa? Ang akong batiun tuod, kanang murag samara sa mga bughat. Labi na ang pagpanakit sa kalawasan. Misuway usa ko og panghimughat kay mahadlok lagi kong makaopera. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 48 pa man ang akong edad. Magmenopause na ba di ay ko? Tinuod ba guna kung sayong madaga? Sayo sab nga magmenopause? Kay mga 13 ang akong edad dihang nadaga ko. Ikaduhang pangutana, sa miaging tuig, may nakitang bukol sa akong matres ang akong OB nga gitawag og polyps. Posible hindi nalang kuno sa akong pagmenopause. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, nagpa-check up kong usab kay grabe naman ang akong gibati nga kakapoy o panakit sa kalawasan. Laing OB ang nag-check up na ako. Mato niya, mura na kuno kadakon og liso sa kapayas ang akong polyps ug misuggest siya nga ipatangtang o operahan ug ipabiopsy. Delikado na ba din nakadaka? Ikaw pa to katapusan. Dili pagyud ko andam sa operasyon. Gawa sa kahadlok, wa pa sa mi kwarta. Pila may magastuan ng operasyon nga magpa-polypectomy? Delikado ba na nga operasyon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marilyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa yung medical problem, psychological, emotional, ug behavioral problem, o mga drug-related problems. Kay mao man kini nga akong concern sa akong pagka-doktor. Og naamoy mga legal ng mga problema na siya to ni Elin Bataan andam og tagana nga mo tambag niya na. Kasi kasing pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka niya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never stop learning because life never stops teaching.
Wagoy perpekto na to, no? Bisag unsa pa ka daghang kurso nimo. Daghan pag kay kag mga butangan ning kalibutan nga wani mo may bali. Okay? So ang ato magtatampo ng kalawa si Marilyn, 48 years old. Wala niya gibutang ng address, minyo ni siya. Mga nasa tulo ka nga anak dagko na. Oh, niya may tuod kini sa iyang problema sa iyang panglawas na iyang gituhuan nga menopausal syndrome na siya, no? Okay, so ako lagi ning panginingkamutan na Marilyn, no? Ayong pagpaminaw na diya sa mga TRC Argao Boys, si Rustom Panugaw, si Alvin Arcaya, si Mayan Banusong, Gian Bascon, Dr. Gian Bascon, Dr. PJ Alcantara, Dr. Jiro Garces, Turbino Neri, ug mga taga si Tiban Kaang Bulante o si James Laputan diya sa Abugon, Cebu nga. Ang taga Libertad Negros Oriental, mga Lindayaw family, Maricel, Rosalia ug Antonio, mga Kaibiran family diya sa Sikihor, mayong pagpaminaw. Kinsa pa man ako great mga taga Lower Busay, no, Edgar Gabud, Nilo Gabato, Mali Gabato, mga Marpili Badong, Marlix Kampugan, gikan kini na Albor, mga taga Albor, Liburon, Karkar, Cebu, no? Mga kauban ni Marlix or silingan ni Marlix, Master Sergeant Roger Tundag Asagra da sa Barangay Talunasa, Poblasyon Margos sa Tubig, Medellin, Cebu. Mayong pagpaminaw og si Tan Medalye da sa Konsolasyon Sugod Southern Leyte. Musta na mga taga Buwak, musta na mga silingan ako da sa Buwak. Alright, going back to our sender si Marilyn. May tulki siya yung pamita sa lawas nga nagtuo siya nga simptomas sa nagmenopause. Akong balikon ang menopausal age, no? Kay kaming mga lalaki wa may menopause, wa may andropause. As long as medyo okay pa, pwede pa gyud makahimo pa, Pero mga babae na ni sila naamoy menopause. Ang menopausal age sa mga babae is late 40s and early 50s with the mean age of 52. No, si Marilyn 48 years old na. So masud yung kaani Len sa ang imong edad, no? So 48 years old na si Marilyn, magmenopause na ba di ay kuno ng 48 years old? Yes, ako nang gingon late 40s o early 50s with the mean age of 52. Tinuod ba kuno nga kung sayo kuno madalaga, kay 13 years old pa man siya nagdalaga, sayo pud man ni po magmenopause. Daghang kay mga factors to be considered, ang imong nutritional status, ang imong environment, ang imong physical health, daghang kayong mamatter as you grow older. Mga yun na mga idarag yun, mag-minark man nga man tawag na kanang una mag-menstruation, no? Mga nagaling mag-minark kung 9, 10, 11, 12, 13 mga idara, mga madalaga naman ng sa ka bata. Di na mo bata, dalaga na. So murag walay connection ng sayo mag-minark, sayo sad kuno mag-menopause, na sayo na nasud naman yung mga edad 48 sa magmenopause na. Ingon doon siya usa ka doktor nga ubigay ni gidiagnose siya na siya kanang mga polyps, no? So kanang finding na sa imong doktor nga ubigay ni usapon na sa maka-apekto sa imong hormonal production, estrogen and progesterone, maka-add on po na siya sa imong mga gitawag na itong premenopausal syndrome. Tinuod na. Nya, ang sunod niya ang doktor ay na nga gikapoy man kuno siya perming na panakit siya ang lawas. Ang ingon sa kaduhan niyang doktor nga giduol nga ubigay ni gapon ang polyps kuno nga ang mga polyps na mga kuanya mga liso-liso mura na kuno kadaka sa liso sa kapayas. Kidag ko na. Kinanglan ni siyang mabiopsy. Depende po sa clinical judgment sa imong ubigay ni kining Marilyn o operahan ba ni siya, no? Basta akong naibalan, no, kay dili man ko ubigay no, pero na may ubigay ni nga subject sa una. Kung naaga ni mga ingon ani mga problema kinanglan gyud nga kung mahimo lang mabiopsy para mahibalan kung benign ba or malignant. Kanya depende na sa discretion, clinical judgment sa imong attending o gynecologist kung angay ba nga kuhaon through
surgical removal. Ha? Dili pa ko na siya ready para magpa-opera kay nahadlok siya o niya kinilgi pong kwarta. Delikado ba ning gitawag og polypectomy ug pila mo po kunay maggasto niya ni. Depende ra po ni kung asa ka magpa-opera Marilyn ha? Sa government na hospital ba o sa private hospital. Pero nganong mahadlok magpa-opera nga ang kining mga ubigay ni usually man mo opera niya ni train ni sila along this line to do this polypectomy. Ha? Gitrain ko ni sila. Before ni sila mahimong ubigay ni, din sila adequate schooling o training na ma-safe ra gyud ma-save ra gyud ang ignonta kanang safety ra gyud ang kinabuhi sa pasyente, no? So kung imong giproblemahan about financial, naa man tay mga government nga mga ubigay ni nga nagapractice, no? Dool lang mo diha. Kung pa makasuway mo pera, ayaw mo kahadlo kay inaghiwa, o kung sa may hiwaon dia, you are under anesthesia. Katulog mo, nagmata ni mo human ng operasyon. Wag sakit nga maminaon, ayaw lang kahadlok. Kay, kuan ra gyud kanang dali ra gyud dili ni siya ingog kuan gyud. Dili ni siya ingog problematic ayon. Hopefully dili siya cancerous or malignant. Okay, nakasabot ka sa speaker nimo Marilyn, no? Manibutang nimong address, mayon ta og ibutang nimo para may balumig asahang tod ang among Sibya sa remen moabot. So once again, thank you very much Marilyn. Ako si Dr. Rene Obra with the staff sa RMN Cebu. Mapasalamaton kayo sa inyong makanunayon pagpadala sa mga sulat-suliran, pagpaminaw sa mga drama o mga programa, tagas ka tag-rating rin sa atong lugar. Sa Pamulo Basa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaremen. Dagang salamat o mayong adlaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nathalie, 28 anyos, taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ipamati. Aron inyo hisabtan, sugdan ko sa dihang na stress kayo ko tungod sa problema sa among bahay. Ingon inyang mga panghita po. Ako pa nimo, magminyo na lang ka. Ha? Nakaibaw ka sa kadapitan na stress? Sa inyo, haman. O paggani kay anak, pero ang imong obligasyon sa inyo, nga dili unta dapat nimo ang kunon, imo naman sang giangkon. Ay, Day, opinyon na sa nang ako nimo ha. ay salamat sweldo na kiting taon. Ilain na nakundaan ang akong bills para karong buwan na. Kini para sa maintenance ni Papa. Kini para sa usa ka sakong bugas. Nya kini para grocery. Unya para sa kuryente o tubig. Oh, 1.5? So 1.5 na lang di ang mahibilin sa akong sweldo? Ay, sige na lang eh. At least na pa'y mahipilin ako. Buwan o itlog. Ay, wala gilain ini. Ma, Pastilan sa din taon ni mo eh. Pati lawa yung taon may glitsong manok rong isulduhan ni mo natali. ma, kuan. Gamay naman lang ko'y sobra sa kong sweldo, ma. Iguon ko pa ganito aron makaabot pa sa sunod sweldo. Eh, mau ba? Paita ba yan, no? Tagsaraga ni ta mamaray og glitsong manok. Murag lisod man hinuon kaayo ihatag. Ma, di man sa Ay na lang, ay na lang. Ay na lang yun. Naanad naman sa kuha ng buwad o itlog. Okay ra. Ma, Imong kuya di ay.
Hindi na mahatag sa inyo. Nga naman na magpuyo sa inyo. Lisod manggod kay kunos kuya ko kay nanay anak. Nanay obligasyon. Ayahay ka na siya kay bisag na siya kaugalingong pamilya. Pero mitipong lagi hapon puyo diha sa inyo. Kung buot gani hunong lao, no? Angay na untang nga maglain na siya, Pero kay mitipon man siya, dapat lang din nga, pero unta mo sa mga bayrong nun diha. Dili kay mas bugat ang imo, ha? Babe, Dili man sa pagunsa, no? Pero angay lang yun, nga ilas ang tagiyon na huna, nga napod kay imong panginahanglan. babe. Naunsa naman taon na, Ganyan bitaw ti ka nga pahawa na lang sa inyo. Ay, labat na bitaw ka kung uan ni day, Kana bitong bisag gusto ko mupahuay sa amo, pero dili ko makapahuay. Kaya bisag asang suukas ba ay doon ay problema. Tuloy sa taon ni mo din, Natalie, Mo gani para na ako, mas maayaw nga mapahawa ka sa inyo. Pasagdi sila, nga sila na si musulbad sa ilang problema. Langan man sa nga hangtod sa hangtod na lang kang ingon ni Ana. Nga naman ni, Mag-isod naman hinon ko katog. Pila naman ni kagabi nga mumata ko gabi dako niya maaptan na lang puntag. Dili gapon ko makatuog og balik. Uy, Natalie. Kalaong kon sa mong mata. Wa ka matuog. Wa pa, Uy, unsa? Nga ano man ha? maglisod ko katog. Too di ay. Wa na tay bugas din ni Natalie. Last na tong gilungag na ko karong buntaga. Ha? Katalikod ma. Babaga ni usa ka buwan nahurot ng atong bukas. Uy, nalimot ka. Daghan kay ta din hiday. Mga igsuon nimo. Unya sila kuya nimo. Sila kuya? Di na sila magpalit og ilang bugas ma. Uy, naunsa ka ba ya in taon, Dili dahi ka mutabang sa imong magawang nga naglisod man na. Unya na apagay obligasyon. Maayo man ka. Kay wa man ka obligasyon. Nagkabantay ko, nagkadukay, nagkapukat ang problema sa among bahay. Ug ang nakapait, kay mura mag-anhigihan ok na ko ang tanan. Unya ka na bitong bisag ganahan kang mopahuway, dili ka makapahuway kay bisag mopiyong ko sa akong mga mata. Daghan ang magdagan sa kong hunahuna. Hinungdan nga maglisod ko og katog. Unya perming init ang akong Unya mura bitong magkurog ko. Unya Hilom ha? Ganiha pa kada? Ganiha pa gid ka? Sigihan ta kag padlong digid kang patuo gahi kag Oy, Natale. Ang sagod taon ka. Diyon sa na nimong bata. gahi kag badlongon maoy. Ganiha ko sigig badlong anak niya di mo patuo, di maminaw. Noon sa kabaya, nayabag na ka. Karon na lang ka mo reklamo nga magsaba magyud na sila. Pahuway dito kay nayabag na ng utok nimo. Nak, gawas na. Mga na ta. Dili ko pa. Oh, naunsa man ka? Ambot pa. Oo, kasabot sa akong bati. Kaya nang pirming kapoy ang akong lawas, pero di ko magkatugog tarong. Nak, Usahay makahuna-huna akong bati sa akong kaugalingon. Laming ipakamatay. uy, Natalie anak. Ayaw ba yagid pagunahon na og ingon ana, Dili na maayo, nak. Mag-apply ka para gawas? Oh, babe. Na may opportunity para nako. Sayang sad kung dili nako i-grab. Kung mao na, uban ko rin pang-apply para sa laing nasod. Sure ka? Oo, Natalie. Pero ang imong trabaho din, Bahala na. Okay ra na. Wapabita tayo obligasyon. Wapatay anak. Ano madaig mag-explore tag pangitag trabaho dito? Babe.
Gikulpaan man ko sa resulta sa medical, babe. Nga naman. Feel mong na ako nga na ako'y sakit. Unsa? Hello, ma'am, sir. Yan ang result sa medical examination ninyo. Oh, Thank you. thank you, ma'am. Clear man hinoon ang ako medical. Oh, di ba? Gignanti ka nga huna-huna ra na nimo. Pero babe, naipahog ko nga dili ni normal lang akong gipati. Naipahog ko, babe. Nasali. Niyagi ko medical kay nang-apply man ko para abroad. Pero clear man hinoon ang akong medical. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unyang pangutana, perming mo sakit ang akong Unya, magkamata ko gapiin dako. Ug dili na ko makatug og balik. Unsa man kay posible nga nahitabo nako? Ikaduhang pangutana, dali kay kong masuko. Feeling nako nag-inusara ako sa akong mga problema. Unya feeling nako, permi kong istoryahan sa mga tao. Unsa man gyud ay ni? Ikatulong pangutana, perming kapoy ang akong mata, ingon man ang akong lawas. Pero maglisod ko og pahuway, doon na pa mo'y tambal nga ikasuggest na ako. Ikaupat o katapusan, niagi kong medical kay nang-apply ko trabaho para sa gawas. Pero clear man ang akong result. Unsa man nga specialista nga pwede kong magpakonsulta. O pila man po'y akong magasto. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Nathalie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Mga legal nga mga problema, ato ni Bathan ang bahalang mutambag niya na. Dagang pamagi, klase-klaseng pamagi, usahon sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work. Waligi kanto mga successful nga mga tao aning kalibutan, no? Purbidang daghan ng mga panahon nga pakyas, pero no retreat, no surrender. So balik na doon. Matumba, bakon, mapa, bakon. Tumba na saan, mapa, bakon. Di man ginaigog makuha dayon nato ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Ha? Alright? So ang atong magtatampo si Nathalie, 28 years old, taga Minglanilla. Maayo din pagpaminaw da ni LP Alpanti. Mga taga Talisay. Mayong pagpaminaw da sa mga Impasis family, mga Discalyar family da sa Talisay mo naman ang iriyaha da, no? Mga taga Naga City, mga taga Kantawan, musta naman da ibong mga taga Kwan, Esperanza, Kinugitan, Misamis Oriental. Kung yatubangan na inyong mga ngalan, ipadaan ni Dr. Aida Abulgar Kalamba. Pirmi ko nung mamiyaw sa Jasmine Legaspi, Belma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba. Ang butog unsa ni si Belma Navarro ni Nicar Navarro Basiliote da sa Negros, sa Balihirmusa. So taga-Tagbilaran City, Geraldel Urap Urunan, Batong Hinog, Tagbilaran City, no? Taga Aluginsan, musta naman si Junel Ignario Dakwa. Sorry kayo ning uban, nga di na ko mabasa kay piting daghana si Rabanes, Jerry Rabanes, Arlene Abillanusa, og Piri Natad, Almo Natad, Merlin Lapot, o si Bin Lapot, no? Musta naman day, thank you day very much sa mga taga Kantawan, no? Na successful na sa lang among pag-get together sa
diya sa ato sa magdok, no? Labi na gyud sa mga Abillanusa family nga gitabangan gyud taon ko ninyo nga madayon nga among singalong. Musta naman si Awing? Yung imong daddy, thank you kayo, sir, ha? Okay, so ang atong matatampo kung balikon si Natalie, no? Gaming Lanilla, ward unsa ni siya kanang mga dandas Minglanilla, mga ward mana, no? Unang concern ni Natalie, perming maglabad ang iyang ulo ug mutumbar makatuog na siya pero dili na siya makabalik og tulog. Nagmata niya matug siya, di na siya kabalik og tulog. Unsa man day sakto kuno, unsa may angay buhaton. Na may mga kining insomnia, na mga klaseng insomnia na dili makatulog. Yan na po yung mga tao nga makatulog pero yung nagmata kay mga tug CR, mga kadlaw, hindi na makabalik og tulog. Munay ingnon tag ng interrupted nga kanang di makatulog. So almost every clinic hour nako maghatag gyud ko aning mga tambala nga para pang katulog. Ngan lang nako pero dili ko siguradong makapalit pa mo ni without a doctor's prescription, Natalie, no? Kung labad imong ulo, daghan man tag mga klaseng analgesics ako nang balikon. Natay non-opioid analgesic simplified by kining paracetamol, mefenamic acid, ibuprofen, acetaminophen, basta kay mga painkiller o mga grabe na ganin, tractable pain na gani, pwede ni siya mga opioid analgesic like tramadol, oxycodone, morphine. Muna akong gina-prescribe sa akong mga pasyente. Kadtong mga dili makatulog ang akong prescribe kaning mga benzodiazepines, no? Usay mo prescribe kog Valium, usay mo prescribe kog Zolpidem or Stelnox. Usay mo prescribe kog Limborexant, Daibigo. Nindot ni siya kang kaloy ning nga product. Nindot mahal lang pero effective kayo. You drink milk, ayo ba drink kong coffee because if you drink coffee, the more nga dili ka makatulog because coffee has caffeine which is an stimulant. Unang concern, Natalie, dali na kuno masuko. Ayang pagtuo, ginusara siya, o niya, ayang tuo nga, kuanan man po kuno, istoryahan siya sa mga silingan. Gamon na gitawag sa mong pagtuon sa psychology ug psychiatry nga ideas of reference, no? Kung dali ka masukok, yung lang kay balo ka how to manage your anger. Sada kung ikaw mo how to manage your anger is you slow deep breathing, you count 1 to 10, take a shower, or you watch a show, das imong cellphone or das imong laptop, or you go somewhere else. Ayaw pag focus kung suko ka, no? Kini nga magtuo ka nga ikaw mag-istoryahan, kini siya usa ka simptomas sa katao nga medyo suspicious or paranoid. Kumuna siya kung mga pasyente nga mga drug users, no? I don't think so nga si Natalie usa na siya ka drug user, pero kung naa kay mga pagtuo nga nagtapok-tapok ang mga tao, ikaw may gihisgutan nila, kana alarming na siya. Kapoy kuno kayo ang mata, ang lawas, dili siya makapahulay, unsa mo kuno tambal. Siyempre, you take an relaxing medication, mga minor tranquilizers, no? Usually akong i-resita niya kini mga minor tranquilizers o mga anxiolytic medications, no? Alprazolam, mga benzodiazepines. Yes, sometimes I give major tranquilizer in regulated dose, no? Mao na ako mga tambal, no? Mangingalan ako petindaghanan ni sa market, no? Pero gikasubon ako bagingon nga stricto ang butika nga mo dispensa ng mga tambala kay medyo delikado lagi po, regulated bang guning uban ni, no? So makapalit lang mo na kung magparisita mo doktor. Usay man ganin na mga tambal, labi ni kining mga alprazolam pananglitan, dili sila mo serve kung dili yellow pad ang sulatan sa usa ka doktor. Minglanilla raman ka, Natalie, naman tay dako nga hospital des Minglanilla, sige man kog labay dia, ato lang parisita lang kag mga tranquilizers. Bisan dili psychiatrist, bisan kinsa nga doktor, pwede man mo resita og mga tranquilizer. Nga dili man pwede kay psychiatrist may mo resita og tranquilizer. Nga nagong dili pwede. Ako dai Dr. Obrar, psychiatrist man ko, anong pwede man ko mo resita kanti antibiotic. Bisag unsang tambala pwede ko mo resita. Anong dili man. Licensed doctor man ta. Pasar man tas medical board exam. So wow na nga ang ubang doktor nga bisag dili psychiatrist ba mo. Na uban lagi mo di mo ibo na di man ko psychiatrist. Anong di man kay baw pwede gud. Basta kay within the kuan lang yun pod. Recommended nga
kadaghanon. Ning apply man gud siya kuno pagka OFW kini si Natalie nya ang tanan nga mga medical workup kay rito required ba yana normal lagi kuno normal ra o ngano magkahangay ngun ani man yang gipaminaw nga lubad yang ulo dali masuko duda-duda kapoy yung matay ang lawas kita ko mo mga psychosomatic signs and symptoms daghang kay mga pasyente ngun ani nga normal ra ang tanang mga laboratory workup pero daghang kay gipang mo no wa gani siya medical problem kundi it's just a product of their negative line of thinking no. So, muduol kang doktor ni obra. Medyo minus lang budget, sige lang. Makitala na itong pagi. Namatay mga sampul-sampul na rin. Tagaan ka, something nga maka-relax ka. Kung pila, magdepende na po. Kaya dili, makahatag puntanan libre. Bayran po ng uban sa butika. So, naani sa solusyon. O bata pa man kay ka Natalie, 28 years old pa man ka. Masulbad na ng imong sleep problem. Kitang tanan natin sleep problem. Labi is under stress ka, dili ka sinati sa lugar, nakakay mga apprehensions, resulta yun na sa kanang problema sa pagkatulog. Alright, so naiwa, kasabot ka sa kung speaker ni mo Natalie sa Minglanilla, o nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran, ako si Dr. Rene Obra with our staff diri sa RMN Cebu. Mapasalamaton kami sa inyong makanunay yung pagpaminaw sa atong mga RMN program. Assalamualaikum, until the next time, hasta la vista, bye-bye! Mga higa